The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Matthew 28:19-20. Go therefore and make disciples of all the nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, teaching them to observe all things that I have commanded you. And lo, I am with you always, even to the end of the age. Amen. Philippians 2:9-11. Therefore God also has highly exalted him and given him the name which is above every name, that at the name of Jesus every knee should bow, of those in heaven, and of those on earth, and of those under the earth, and that every tongue should confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. Luke 12:8-9. Also I say to you, whoever confesses me before men, him the Son of Man also will confess before the angels of God. But he who denies me before men will be denied before the angels of God. Luke 15:7. I say to you that likewise there will be more joy in heaven over one sinner who repents than over 99 just persons who need no repentance. Luke 19:10. For the Son of Man has come and seek and to save that which was lost. Luke 4:18. The Spirit of the Lord is upon me, because he has anointed me to preach the gospel to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted, to proclaim liberty to the captives and recovery of sight to the blind, to set at liberty those who are oppressed. Matthew 10:32-33. Therefore, whoever confesses me before men, him I will also confess before my Father who is in heaven. But whoever denies me before men, him I will also deny before my Father who is in heaven. Sa dili pa kita magapadayon, sa atong pagtuon sa pulong sa Diyos ng adlaw, sama sa nandan, it is our routine nga atong isugid ang tanan atong mga salang nabuhat niining adlaw. Otherwise, kini mahimo lamang babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa, maadtudayon kita sa paggamit niining prinsipyo sa 1 John 1:9, the recovery technique, nga nagkanayon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But for you, unbeliever, the issue you are facing is not confessing your sins. It is using your volition, your free will. So you can make the most important decision in your entire life. The decision to believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 says, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Let us pray. Magampo, tabalaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo, niningalain na sa mga adlaw, kaya mong gipadangat ka namo.
niya pagkamiskaskil sa among panglawas, napay kalantip sa among panghuna-huna, kini gumikan lamang gyud sa imong gugma, kaluoy, kortesiya, ug sa imong grasya. We don't deserve even to be alive, but your plan is still functioning, working in our life. That is why we are still alive, all because of your grace. Ubani kami karon sa among pagpadayon sa pagtuon sa among pulong, pinagi sa teaching ministry of God the Holy Spirit. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. May adlaw sa tanan natong mga subscribers, atong mga higala, atong mga suki na ning atong everyday Bible study, o ilabi na kaninyong mga igsuon diyan ni Kristo, our fellow believers. Okay? Padayon kita sa atong giduputan nga pagtulunan nga giuluhan nato the Doctrine of Apostasy. O I don't have to re-explain about the meaning of apostasy. Ato ipadayon lang ang atong biyaan kagahapon nga gipangisugutan. Okay? Karon. Abrihing imong Biblia karon sa 2 Tesalonica. 2 Thessalonians chapter 2 verse 5. Now, si Apostol Pablo, may nagasuhat ni ini, okay? Si Apostol Pablo nagkanayon diha sa versikulo 5, wa ba mo makahinomdom nga samtang nagiguban pa ako kaninyo, ako kining gi-explain ninyo, ako mong gitudluan bahin ni ini mga butanga? Okay. Versikulo 6. And now, sa in English kini, you know, karon nahibaw na kamo, nya, ana ka na sa perfect tense sa verb nga eido, E-I-D-O, you have known in the past, uban sa resulta, nga you still know it. That is, kamong mga magtotoo diha sa Tesalonica, kung inyo pang gihinumduman ang doktrina nga gitudlo samtang diha pa kuuban kaninyo. Mao gisulting Pablo. Mao kini ang perfect tense sa verb eido. Ang pulong nga eido, it says time sequence. Ang buot sa bot kaniadto, karon ug maabot pa, past, present and future. Now, you have known in the past, naibaw kamo sa kaniadto, at a point of time, kamo nakakato ni ana, namely, while I was there, samtang diha pa ako mong itudluan og doktrina, matud pa ni Pablo. Og kung inyo ka nang gi-retain, ana pa ka na napabilin diha sa frontal lobe sa inyong kardiya, sa inyong kasing-kasing. Kaya ang Grigong pulong god sa kasing-kasing kardiya. Okay, abi nimo. Ang perfect tense, usa kini ka completed action in a point of time sa kaniadto, in the past. Uban sa resulta, nga nagapadayon kini karong panahona. It is continuing at the present time. Ang gihisgutan nga present time dinhi, mao ang present time sa pagsuwat. They still should retain nining maong nahibaw-an nilang doktrina. Siya miingon nga inyo kining nakatunan, kining mga butanga, nakatunan uban sa resulta nga you still know those things if you retain that knowledge. Ugo niya, miingon, midugang si Pablo sa pag-ingon, ug mao kini ang inyong nakatunan. What withholdeth that he might be revealed in his time? All right. Now, una sa tanan, ang pulong nga what
dinhi, right. It doesn't occur. The word withholdeth dinhi, anaa kini, gipaymutang sa present active participle neuter accusative singular. Gikas usa ka verbo. It's actually a participle nga gigamit dinhi substantively. If there is literally you have known, inyo nakatunan umas resulta nga inyo pa ka nang nibawan, the one withholding, the verb here does not per se need to withhold. Let us have a better translation ini. Okay. Nagpasabot kini to suppress or to restrain. How valuable it is to be able to look at it in the original. Lamig yun pagayo kung atong makita kini sa original. Apan yatong wa niini, tingali mahinuduman nimo kining verb chad eko. Chad, C-H-A-D, o niya separate kining eko, E-C-H-O. Gikan sa libro sa Roma, Kapitulo 1, versikulo 18, ngatos 20. Now, specifically, diha sa Roma 1:18, gayon diha og the ones suppressing the truth, kini nabasabot, og to hold, kata, K-A-T-A, as a preposition that means down. Okay? It means to hold something down or to suppress. Ug diha sa Roma 1:18 kini naghisgot sa negatibong kabubuton niyadtong mga di magtutuo kinsa misanong negatively ngadto sa God consciousness. Meaning they suppress their knowledge of the existence of God. Nasayod sila sa mga kinaiya sa Dios o well, we know the 10 essence or attributes of God nga mao ang sovereignty, righteousness, justice, love, eternal life, omnipotence, omniscience, omnipresence, immutability o veracity. But they are designed to attract a positive response, positibong tubag o sa pagdasig, pag-agda sa tao to seek relationship with God. Apan, ang negatibong tubag, negative response to the knowledge nga naay Dios, kini naga-suppress o nagatapinan niini. Gitapinan ba niini? Mao kana ang chad eko. Maorang verb sa participial nga porma ang gigamit dinhi. Siya na kanayon nga imong nahibaw-an o gana kini sa neuter accusative singular, the one suppressing or the one restraining. Okay? Suppressing, gikan kini sa Latin, sup is UP or SUB, sub, nga naghulugan og under or down sa ubos. Ang press, nagkahulugan kini to push, pareho sa atong nakita diya sa Roma 1:18. Ug busa akong balikon. Ana kini sa neuter accusative singular, a gender nining participle nga neuter. Ug wa kini maghisgot og dili magtutuo. It's not a reference to an unbeliever. It's not a reference bahin og negatibong kabubuton. It is not a reference to a member of the human race. O kini naghisgot bahin sa Dios Espiritu Santo. It talks about God the Holy Spirit. You have known the one suppressing or restraining. Imong nibawan ang nagaduot ngadto sa ubos. O ang gisgutan dinhi, mao ang restraining ministry of God the Holy Spirit. Iyang gi-restrain ang dautan, evil, karong
panahon na. Now, okay, he has been restraining evil sukan pa sa pagsod sa iyang giingon tao grand entrance ngan his kaliwatan sa tao suma sa gisulti diya sa Genesis kapitulo 3 bersikulo 6 ug 7. Og nagapadayon pa siya sa pag-restrain sa dautan evil bisan karon. Og ang restraining nga gisgutan dinhi mao ang pag-restrain sa evil dautan sa mga magtotoo. Ingon man ang iyang pag-restrain sa evil dautan sa mga unbelievers. Although ang context dinhi naghisgot sa pag-restrain sa evil sa mga di magtotoo. Ug atong makita kanong taon-taon ang paagi nga iyang gigamit dinhi. But ang participle being used, ang gigamit, is a reference to pneuma. Now, ang pneuma, P-N-E-U-M-A, ang buod pasabot kini, ang Diyos Espiritu Santo. Usa ka neuter noun. Now, nagaingon kini og you have known the one restraining. Busa ang bersikulo 6, nagakanayon og and you have known, and now you have known in the past, with the result that you still know this. The one restraining, ug ang Diyos Espiritu Santo is the one restraining, and He is restraining, ug aniya ang tuyo, purpose sa context for Him restraining, aron nga siya mapadayag in His time sa iyang panahon. Karon, that He may be revealed sa iyang panahon in His time. O kinigihubad, translated, ingon nga, usa ka gitawag og finite verb. Apan dili kini usa ka finite verb. It is an infinitive mo gigamit dinhi. O kini, gigamit dinhi sa context niini to show purpose. Ana kita gitawag og ace prepositional phrase. Og kini labihang klaruha in the original language. Gigamit ang ace, E-I-S. Now, kini mong pulong usa ka preposition sa pinulungan nga Grigo nga nagpasabot nga kini nagagikan sa gawas of something into the inside of something. Now, pareho ragod nga aniya ka dinhi karon. Okay, diha ba sa imong gilingkuran? Ana ka dinha karon sa imong kwarto ba o sala ba ka ha? Imong gi-ace kanang kwarto nimo o sala. Meaning you came into that room. Kasabot ka. Gikan ka niya ng maong lawak. Pananglit. Imong abrihan kanang imong refrigerator og ibutang nimo kanang imong kamot. Ang imong kamot, imong gi-ace sa refrigerator. Kasabot ka. If you are inside of something, that is in. If you go from the inside of something to the outside of something, mo na gitawag ek, E-K. Okay, nagasabot ka? Now, kining prepositions sa Grigo, klaro kayo. Mao ka na ang ace. Ug ang pulong ace, nagpasabot og to go from the outside of something to the inside of something. Okay? Og, by the way, gigamit kining punga in two ways sa bagong tugon in the New Testament. It is used either physically to go into the inside of something physically, or it means to look into the realm of some doctrinal concept. Ug ang later way, ang maong gipadayag dinhi nining maong context. Ug ang tumong, the object nining maong gisgutang preposition
Sanglit ang mga preposition sa Griego, kanunay yung ana siya object and always precede their object. Na sunda gini, di ka mawas pasing. Ang object ni ining preposition nga is dinhi, mao ang aorist passive infinitive sa atong verb nga apokalupto. Nainumdum ka pa sa apokalupto? Now, gigamit na po ni pag-usab dinhi. So, ana kining preposition nga is. Ingon nga preposition, sa panahon nga ang mga preposition adunay infinitive as their object, they always take the neuter accusative singular sa article nga nagapakita sa case of the infinitive. O ganiya ang infinitive. It is from the verb apokalupto. Now, it is apokalupteni. Apokalupteni, nay, that's an aorist passive infinitive gikan sa verb nga apokalupto. Kini nag-iingon og in order to be revealed, aron nga ikapadayag. Kini nagpakita og tuyo, purpose. And the purpose takes us into the sphere of comprehension, bahin o dapit sa pagsabot niini. Ug ang iyang subject, mao ang masculine accusative singular sa third person personal pronoun autos. Now this is in order for him to be revealed, aron nga kini siya mapadayag. Ug ang tawgon ta og end prepositional phrase nga nag-uban sa infinitive, in his time, in his own time, in his ha-auto time. Ha-auto. In his very own time. Sa iya yung kaugalingong panahon. So nagpakita kini dinhi. Atong ipakita nimo kung giun sa gyud paggamit kining prepositional phrase dinhi. You have known the one restraining, and the purpose for you knowing this is so that you know for him to be revealed. Ani ang subject? In order for him to be revealed in his time. Now, by the way, the him diha, dili kini ang Dios, Espiritu Santo tuod, dili. Ang him dinhi, paminaw, is a reference to the man of sin. Sabot? Now, ang Diyos Espiritu Santo, sa pagkakaroon, mao ang the one who is suppressing, who is restraining the appearance of the man of sin. Apan sa diha nga the Holy Spirit is removed, nan, ang giingon nga man of sin, ang Antichrist, ang lawless one, is going to be revealed. Ibutyag na kini siya. Og sa sa ipakita unya sa context bahin ini, ang Diyos Espiritu Santo is going to be removed. Kano sabi? Sa panahon sa pagsakgaw sa simbahan, rapture of the church. Ugo niya, human kuhaa ang Diyos Espiritu Santo, when God the Holy Spirit is removed sa iyang pupuyos mga magtotoo in his indwelling of believers, ug ang iyang restraining ministry ni inihigayuna is greatly minimized. Mao na kinihigayon nga ang man of sin, kining lawless one, the one who's going to be like no other evil person that has ever been din hining kalibutana, kini siya is going to be unsa? Is going to be revealed. Ibutyag na gyud kini siya ni ining tungura. Now, in order for him to be revealed sa iyang panahon in his time, adto ta karon sa bersikulo 7, og kini nagkanayon, og for the mystery of iniquity that already worked, only he who now will let until he be taken out of the way, and then
shall that wicked one be revealed, and the Lord shall consume with the spirit of his mouth, and he shall destroy with the brightness of his coming. All right? The mystery of iniquity. Ang pulong nga mystery tuod dinhi. Mao ang neuter nominative singular of the noun mysterion. Okay? It's the mystery of iniquity. Now, ang mysterion, M-U-S-T, long E-R-I-O-N. That is mysterion. Okay? Sundag yun eh. Mao ni ang pulong that is translated nining mao nga context o mystery. Wa nila kini i-translate. Ila kini gi-transliterate. Now, paminaw mayo. Ang translation nagakahulugan kini og to take the meaning from one language to another. Pareho pa lang dit sa pulong head. Head, o ba, sa in English. Sa Espanyol, cabeza. Di ba? But, if we transliterate it ngadto sa in English, its spelling is the same. Pareho ra. Apan kung hubaron o i-translate ka na nato ngadto sa English, it means head. Translation then means to take the meaning from one language to another, while ang transliteration nagkahulugan to take the letters from one language to another. And, anay gayon, nga kinahanglang i-transliterate o kana mao ang paggamit sa proper nouns, names of persons, mga ngan o mga tao, ingon man mga lugar, names of places. Apan, we're dealing with common nouns. Ma-concrete man ka na sila o ma-abstract. It is whether they are dealing with physical reality or non-physical reality. Sama pa nang lit, sa balay. Kini, common noun. Di ba? Where we call a concrete common noun. Kana, nag-deal man taog physical reality. Ang pulong nga love, usa kini ka common noun, apan non-physical ka na siya nga pulong. Bisan tulo gigamit kini siya both on physical and non-physical realm. They are both common nouns. Okay? Ang mysterion, common noun kini siya. Apan wa kini nila i-translate. Ila hinoong i-transliterate kini. Na kasunod ka ba? Okay. O tingali, ila tong i-transliterate tungod kay bisan tuod og there was a perfectly good word alang niini sa in English, apparently, they did not have the courage to pagbuhat niya na. Now, ato ragong tanawon o giunsa nila pag-transliterate kini. So, mysterion. Ilang giilisan o gipulihan ang litra ngayo ngadto sa Y. Nakita ni mo? Just picture in your mind kining pulong nga mysterion. Ug ang ending letters nga I-O-N, ilan nagiilisan og Y. So, hinggawas kining pulong mystery. Sabot? Mo na ilang gihimo nga transliteration ini. Ilang gi-transliterate. Mo po ang pulong baptize. It's from baptizo. It's been transliterated instead of being translated. Ang pulong mysterion, nagkahulugan kini o something. Okay? It means something. Kini nagkahulugan og secret sa in English. That's the meaning of the word. And there is 17 nining maong mysteries. This mysterion gikas bag-ong tugon, New Testament. Ug sa matag gayon nga gamiton kini, it is always transliterated. Inay i-translate.
Okay? The secret. So, the secret of iniquity. Bueno, ang pulong iniquity, dili man ni dautan nga translation. Apan, anay daghang nakalalay mga paagi nga matranslate kining iniquity. Apan ang puong dinhi, mao ang feminine genitive singular sa noun nga anonia. Anonia. A-N-O-N-I-A. Now, one of the words sa pinulungang Grigo alang sa wa, maong pulong nomos. That's a masculine word. Nailaing pulong nomia. That's a feminine word. They translated it iniquity. But they did not translate it. They translated it iniquity. Well, iniquity is fine. Apan, ang more accurate nga translation, mao ang lawlessness. Ug ang lawlessness is a term that refers to revolt and defiance, pagsupil o pagrebelde sa standard sa Dios. Ang tanang sala, iniquity. But all sin is lawlessness. It involves revolt, batok sa Dios. Kadto sila si Adan o si Iba. Sa ilang pagkaon sa gidiling bungas kahoy of the knowledge of good and evil, mao kadto'y lawlessness, a revolt and defiance to the standards of God. Kadtong mao nga hitabo, ang pagsupil nila sa una ng ginikanan batok sa standard sa Diyos, mao kadto ang una nga act of lawlessness sa kasaysayan sa kaliwatan sa tao. All sin, ang tanang sala, whether it's mental attitude sins, unbelief, negative volition, fear, worry, envy, jealousy, pride, bitterness, hatred, etc. It's all lawlessness. It's all a revolt against God. Sabot? Nagaingon kini literally o the secret of lawlessness. Now, ang pulong mysterion, balik na sa mysterion, correctly translated now to secret. A biblical mystery or a biblical secret na kahulugan kini nga ang Diyos has chosen to keep secret hangtod niya ng higayon as He chooses to reveal it. O kining secret of lawlessness, revolt matok sa Dios, nga din mo kambot kin siyang kinatumyan, the zenith, atol sa tribulation period, apan ang Antichrist, nga nagahari ng kalibutan na sod katapusang tulo o tunga katuig sa tribulation period, and claiming to be God, o mamugos yun, he demanded nga simbahon siya under the penalty of death. And its origin diha sa Kapitulo 3 as characterized the human race throughout its history. All evil, ang tanang dautan, whether in a believer or in an unbeliever or in evil angels, ang matag buhat og sala, every act of evil gitawag kini og lawlessness. Ang secret of lawlessness sa pagkakaroon, nagalihok na. It's already working. The word already, adverb kini, that means something is in its continuous condition of existence. Ug ang pulong work dinhi is a present passive indicative, third person singular from the verb energeo. Ug bisag wa ka magtuo Griego, naibaw kag unsay ipasabot nining pulong energeo once you see it transliterated. Energeo, long o kanang katapusang o, energeo. Kini nagpasabot og energized. Now, the secret of lawlessness is already being energized.
And what is lawlessness? Ato naman nagiuban kaniya. Walay ko na ko. Ang lawlessness is a revolt against God. And what's the origin of revolt against God? Negative volition sa bahin sa dili magtotoo for His knowledge of the existence of God, ang iyang pagkasayod sa pagkanay Diyos. God consciousness, naman na sa Roma 1:18-20. Now, the 5 points of heathenism and the revolt of, therefore, the unbeliever nga sa maayong balita sa kaluwasan, it is already being energized. O ginomdumi, this is written in the vicinity sa ikaunom nga dekada sa unang siglo. It was already being energized then. Ug nagapadayon pa kini sa pagka-energize sa pagkakaroon. And what energizes it? Mutana ka. The negative volition sa di magtotoo energizes revolt against God. Ang sekretos giingon nga lawlessness pagkakaroon is already being energized. Now, the rest of verse 7 says, He who now letteth will let until he be taken out of the way. All right. He who, the rest of the word for who here, there is no relative clause, but actually a present active participle, ug di na lang nato kumplituhon ang sentence to which it is written, literally nagaingon kini og the one now, right now, letteth. Katingalahan kini. Ang pulong nga let sa in English nakaulugan og to allow or to permit. Now sa karaang in English, wa ka na magpasabot sa ingon niya na. It's a good translation for 400 years ago, but it's almost ready to translate kining verb nga let is almost the dead opposite. Hapit ang pagatbang niya sa let, sabot, gyung ipasabot ni Ines in English. Now, amazingly enough, kining maong pulong has already been used sa context niya mismo. Anak kini sa present active participle masculine nominative singular gigas verb nga kat eko. Okay, niya na say verbo, pulong nga Griego, kat eko. Kini kat eko nagkahulugan og to suppress, to restrain. Now, used back diha sa versikulo 6. You have known the one restraining, God the Holy Spirit. Ug karon nagaingon siya diha sa versikulo 7 og the one restraining unya will restrain. You see, ang will is in italics. Ila kining gi-fill in. The one restraining nagpasabot og iyang tumanon ang iyang buluhaton. He will do his job. Ipadayon sa Diyos Espiritu Santo present tense ang iyang restraining ministry batok sa evil. Dautan sa kaliwatan sa tao. Now, God the Holy Spirit restrains evil sa mga dili magtotoo. Ingon man ang evil sa mga magtotoo. Pinagi sa iyang indwelling presence ang iyang pagpuyo sa mga magtotoo din sa kalibutan. His presence, siya nagapuyo sa matang magtotoo sa katuigan sa simbahan, church age. Well, kung buot kang matinawan yun niya, na mabasa ni mo karas 1 Corinto 6, 19 o 20, 1 Corinto 3, 15 o 16. Now, sa higayon nga ang tao maluwas tungod siya pagtuo kang Ginoong Jesucristo, there are 6 ministries of God the Holy Spirit ug mao kini mosunod. Baptism, mo'y naguna. Indwelling, ikaduha. Regeneration, ikatulo. Sealing, ikaupat. Sealing ba? Pagtimbre.
the provision of the spiritual gifts, ug ang may kalima, ug ang ikaunom, ang pagsugod sa pagpuno sa Espiritu Santo, confilling of the Spirit. Now, ang unang lima niini, unsa may limang naguna, baptism, indwelling, regeneration, sealing, o provision of the spiritual gifts. Kining unang lima, mga permanente ni, alang sa mga magtutuo sa katuigan simbahan. Permanent. Ang ikaunom, ang mga pagsugod sa pagpuno sa Espiritu Santo, mahimo nga ma-maintain sa magtutuo, pinagi siyang pagpadayon sa pagkinabuhi sa gitawag taong faithless life. Apan, sa igayon nga mugawas ang magtutuo gikan sa iyang pakigambitay sa Dios, his fellowship with God, umikan sa unsaman, sa iyang pagpakasala, nan, he moves out into carnality o makasala siya batok sa Dios Espiritu Santo. Inumdumi gyud ang basic doctrine didto sa top circle, itaas nga lingin, numdum ka, mao ka na gitawag og union with Christ. Ang pagpanag-iyas kinabuhing walay katapusan, possession of eternal life. Unya, operation bottom circle dito sa ubos, ang ubos nga lingin nga nagarepresentar sa pagpakigambitay nimo sa Dios, fellowship with God. This is the temporal fellowship with God. Temporal kini, tungod kay matangtang man kining fellowship, matagkaronog unya tungod sa imong pagbuhat og sala. Sabot? No, kini, paglabas naman lang sa atong panumduman, it's presumed na imo naning na absorb yun, na silsil yun. Now, tungod sa atong pagpakasala, the moment we sin, any mental, lingual, or overt sin, we step out. Mugawas kita, we lose our fellowship with God. Mawangtang. Apan ang imong kaluwasan, dili higit na matangtang. Hangtod na ka na sa hangturan. That moment, we are under, ubos na kita sa pagpantun sa Diyos. We're under God's discipline. Mga anak, punta niya. Sa panahon nga kita may gawas sa atong fellowship, nagahuwat na ang disiplina sa Diyos. O kay naman ta sa pagkakarnal nga kahimtang, butang ta, nakasa sa upat ka klaseng sala, batok sa Diyos Espiritu Santo. Na upat ka klaseng sala. Ang una, quenching, pagpalong. Ikaduha, grieving, pagsakit. Ikatulo, lying, pagbakak. O ikaupat, insulting, na nasa mga buhat, Kapitulo 10, versikulo 29. Ginsulto na itong Espiritu Santo. Ang quenching, kung pagpaong, refers to the termination of the power supply ikan sa Diyos Espiritu Santo. 1 Thessalonians 5:19. Ang grieving the Holy Spirit, Ephesians 4:30. Kini mao ang termination of the love and fellowship with God the Holy Spirit. Lying to the Holy Spirit in Acts 5:2 and 3 is a sin of any false motivation. O ang insulting the Holy Spirit, mabasa ta kini ang bahin ini diya sa Acts 10:29. Refers to any mental attitude of disorientation to grace and or pride, the lack of humility. Mapaitas una ta. Karon, ang Diyos Espiritu Santo indwells every believer. Gusto? Nagapuyo sa matag magtutuo. O kining iyang pagpuyo, indwelling sa magtutuo. Dayo na. Permanente na sa katuigan sa simbahan throughout phase 2. Kung ang magtutuo is in fellowship, there is the full force of God the Holy Spirit and the restraining of evil
sa mismong kinabuhi sa magtotoo. And that influences the restraint or the suppression of evil sa mga kinabuhi sa uban. Kumikan kini sa, well, I'm just going to summarize this. The divine viewpoint, historical impact, and influence ngadto sa uban. O here is how this works. Dini kita mo padayon ugma. Atong sa isay-isay kanimo. How does it work? Okay? Dini lang una kita mo hunong niining atong pagtuon bahin nini. Ayaw sipyat sa sumpay nini watong tapuson kini sa sunod natong session kining maong doktrina sa apostasya. Magampo ta atong ipangutana kining mga pangutana ngadto atong mga higala nga dili pa magtotoo. Higala nga dili magtotoo. Kung ugaling mamatay ka karon, nahibaw ka bag mahilangit ka o maimpyerno ka hangtod sa kangturan? Ang Biblia, ang pulong sa Dios nagkanayon nga imo ka nang mahibawan. Ipangutana ta kay higala, nining maong pangutana sanglit mao kining labing mahinungdanong pangutana sa tibuok mong kinabuhi. Wala na ko'y maunaan pang labing mahinungdanon nga pangutana. Pangutanon ta kanini, luwas ka ba? Now, dili question kung sakop ka ba o sa kasimbahan, kung dili luwas ka ba? Di pod question kung nagkinabuhi ka bang usa ka talahoron o dalaygong kinabuhi kung dili luwas ka ba? Now, ang Biblia nagsulti sa ingon ini. Kinahanglang maluwas kita. Higala, aron ka maluwas, unas tanan, kinahanglang mo angkon kang ikaw sa ka makasasala. E matud pas mga taga-Roma, Kapitulo 3, versikulo 10 o 12. Kaya ang kasulatan nagaingon, wala gayoy tao nga matarong. Walay nakasabot o nangita sa Dios. Ang tanan na miya gikan sa Dios. Kung nahimo silang dautan, walay bisan usang nagbuhat umayo, wala bisan usa. Nakasala ang tanan ug nahilayo sa imaya sa Dios. Roma 3:23. Higala, ang imong mga sala mo hinungdan nga nakabsan ka si imaya sa Dios. Ug mo na hinungdan nga di gyud nimo matuman ang mga kinahanglanon nga iya sa Dios aron ka mahilangit. Ikaduha, kinahanglan nga ikaw makaamgo nga naay nahigugma kanimo o gani namatay siya alang kanimo. Siya mao si Ginoong Jesucristo. Kinsa namatay dito sa usa ka krus sa tuyo sa pagbayad sa imong mga sala o sa paghatag kanimo og kahigayunan nga ikaw may langit. Roma 5:8 nagkanayon. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on sa iyang paghigugma kanato kaysa makasasala pag kita nagpakamatay si Kristo alang kanato. Higala, kung muluwas si Jesus kanimo kana dayo na. Wa si Jesus magpabiling patay. Gibanhaw siya gikas lubnganan ug karon buhi siya. Ug karon atuwa siya sa langit. Nagapangaliya siya alang niadtong nagatuo kaniya. Ang iyang tugon sa Dios alang kanimo mao kini. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Tuho ang iyang gibuhat dito sa krus aron ikaw maluwas kon imo katong tuuhan. Sabtay gala nga ang pagtuo lamang kang Ginoong Jesucristo lamang maong bugtong paagi sa kaluwasan ug wala nay lain. Ug si Ginoong Jesucristo lamang ang manluluwas. Unsa may gisulti diya sa Acts 4:12. Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Duha ra imong kapilian ra bahigala. Mutuo ka ba kang Kristo ingon nga imong manluluwas ug ikaw maluwas? Or musalikway ka ba kaniyang manluluwas ug ikaw mahinukman? Musa pili. Pili higala.
Apan sabta ang isultis pulo sa Dios dias Juan 3:18 nga nagkanayon. Ang dili mutuo mahinukman ang daan tungod kay wa man siya mutuo sa ngalan sa bugtong anak sa Dios. Busa, kung balikon sa pagpahinumdum kanimo higala, tumuo ka kang Ginoong Hesukristo ug ikaw maluwas. Magampo ta. Amahan na mong langit nun, salamat ni ining higayon nga imong gigahin alang sa among pagtuon sa imong pulong. Salamat. Nga among Bible study, salamat sa among nakatunan nga mga pagtulunan nining adlaw, hinaot nga kini mahimong panalangin sa among kinabuhing espiritualon. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.